Kung no mga igsoon nga the best revenge is to do nothing. Wala dyan kay buhaton. Yes, sakto. Wala kay buhaton. No? Dili kinahanglan nga mubalos ka. Ang ilang istorya nga, ayaw pa sa ilua. Adi na maayo. Kaya nga no, importante ang kalinaw sa mga kagalingon kaysa magsigi ka guna-una kung saan mo siya nga mahagba siya. Saan ni mo pagkalaki nga kanang tawhana masumbalik unta niya ang kasakit nga gibuhat niya sa imo ha. Kung mga igsoon mas nindot gyud nga mag-move on ka and then maningwa kag ma-heal. Maningwa kag mo-heal nga focus ka sa mga tawo may higugma nimo. Focus ka sa mga tawo nga ni hatag ang importansya nimo. Dili kinahanglan daghan. 1, 2 or more basta ni suporta nimo nalipay sa imo di pagpugid tanan nga wa sila ganahin nimo di man sad tanan kanang giganahan sa imo so katong nagiganahan sa imo anak ka dito mag-focus mga igsoon no dili ka ayaw na to guna-una atong mga tawo nga gapunay og daot sa imo nangita og kalaglagan nimo atong mga tawo nga sige lang og huna-huna o pamantay sa imuha tanan nimong buhat nakabaw na sila iampo na igsoon pangayo sa kaligon dili kinahanglan nga moganti kanila dili kinahanglan nga manimalos ka no ang importante wala ka nagpakasama nila ang importante nga dili kasama nila mao ra kina importante mo igsoon but do not look for something nga makabalos ka kay ngano siya dili lang na siya makaruwin sa imong panginabuhian kundi sa imong pagkatao sa maglisod na unya kagkatulog mag-uol na ka no iampo naarabag yung mga pahitabo sa atong kinabuhi igsoon nga it takes time to heal no dugay kaayo ang mga sakit nga iyang gibuhat nga mapasaylo makalimtan nato una mga ito tagasa nga magmaligon kita sa atong kaugalingon do nothing no pray for that person ayaw jud pagkalimot nga iampo imong kaugalingon kay sige kag ampo niya basin kung ikaw na sa imong kaugalingon wala kay igong kusog igong kaligon aron batukan ang mga kasakit nga ipangbuhat nimo sa iya no nanglan nga ready gid ka nga muhil sa imong kaugalingon magpaubos and then focus sa mga taong nahigugman nga tagpili nimo nga na ragid kasi pula yung ipamugos mong kaugalingon sa mga wala ganahe sa imo adto lang dito sa lugar nga gidawat ka o dito pag start na pod o bag-o nga kinabuhi.